Ako kung geng wat wam pimbay Siya si sien patya pi bangam ye Wat pai siya ngayon dapi kudlat Im dong kilung ti siya pi bapai pat Katupila ng pintang nga Balay pat pi wan pai pat pinta Oh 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 Kay siya tay kong deng Ako kong deng skill bawat nung pingbait siya iya nga Namday pi ubriw babait sa sisyan ya pi banan ye Kinok pila biyang kapto at wan puli pilong kumno Kaumla dip dap lupa Im don jaka ba pinpay siya nga Ako kung deng wat wan pinbay Siya si sien patya pi bangam ye Wat fai siya ngayon dapi kulat Im dong kilung ti siya pi bapay pat Katupila de pintang nga Balay pat pi wan pai pat pinta Oh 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 Kipet siya tay kong deng Ba piye ang dapat dyan long kumubit siya Ngayam halama way marway Imdon ngang gagi bay sin ay Hakito kipur pisa halay Kumba pim skill si shu Minta pat pilong da kumne Kamin toy shu ba ping babe Hapor ba piya nga Nga dyan long kumubit siya Ngayam halama way marway Imdon ngang gagi bay sin ay Hakito kipur piya itsa Lai kung mapim skills si shu Men dapat pilong da kumne Kamin to ay shu ba pin babe Ako kung deng wat wam pinbay Siya si sien patya ti bangam ye Wat fai siya ngayon dapi kutla Im dong kiling ti siya pi bapay pat Katupila de pintang nga Balay pat pi wan pai pat minta Kipet siya tay kong deng Ako kong deng wat wam pinbay Siya si sien patya ti bangam ye Wat fai siya ngayon dapi kutlat Im dong kiling ti siya pi bapay pat Katupila de pintang nga Balay pat pi wan pai pat pinta Oh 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 Kipet siya tay kong deng